Sa pabarog ano imong pagsupak nya wa pagyud ka kasupak sa ako ang tema. Atong pangutana simple kay tanan. Again, magana ka. No? Ang tema naghisgot man ta og ang simbahan Katoliko akong pamatud-an nagituko Pangutana na Eugene. Ay na dili balik-balik na. Ang tema akong pamatud-an nga ang simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay imo man ning gisupak, amo to giyon sa man ni pagsupak nga didto naman kas katong tibuok kalibutan adto naman kas Ay kami nagisgot ana. Sundan na ka. dito nimo gi tumba ako ang Sabi batal nimo. Kay imo man ning gisupak nga ang simbahang Katoliko dili mo gitukod ni Kristo. Asa man mabasa sa mga libro, standard referensya o sa Biblia nga akong gisgutan sa tema nga ang simbahang Katoliko pili gitukod ni Kristo. Sumala ni Kristo. Dili ako mga tanag. Wako mga tanag sumala ni Kristo akong pangutana asa mabasa nga libro sa kasaysayan. Biblia. Okay. Salamat. Kay nigamit ka og Biblia. Sige. Unsang bersikuloha sa Biblia nga si Kristo nag-ingon litra por litra. Premise ya, premise. Premise ya. May talas ako. Sige, ato na na ibutang nga dili litra por litra. Good. Premise. Asa man mabasa bersikulo tekstos Biblia nga si Kristo dili mao ang founder sa simbahang Katoliko. Saan tabak na ko ha? Ngayon ka dili por litra. Mato ni Kristo ang founder o ang sugo sa Dios makita nimo pinagi siyang tudlo. Objection ko. Categorical question must be answered in categorical way. Nagingon ko mabasa ba mabasa ba sa Biblia nga imong gikutlo nga si Kristo dili mo nagtukod sa simbahang Katoliko? Dili lagi sa Kristo nagtukod na kay ngano man ingon na si Kristo ang sinugo nako kinala makila sa tudlo nakanawa sugo ni Kristo lahi objection Mr. Moderator palihog ko ang topic na to this is not all about church and the doctrines. This is all about church and founder. So palihog ko sa kung pangutana nga wa pa nimo matubag. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo dili nagtukod sa simbahang Katoliko? Kawan, City. Baka. Dili litra por litra ha. Baka. Ingon si Kristo. Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala kanya ang turo kung ito'y sa Diyos. Kung ako'y nagsasalita mula sa aking sarili. Meaning ay, ang tinuod founder, makita siya ang tinudluan mo ingon ni Kristo. Nga, karon. Mato ni Kristo sa unang Korinto 4:6. Basa. Unang Korinto 4:6. Basa Eugene. Ay sige kuan dia. So wala ka kapokus. Wala ka kapokus sa tema. Last verse, patiwata ko. Ingon ni Kristo ngadto sa Korinto 4:6. Ang mga bagay ngang ito mga kapatid, sa ilang kapatiran ay inanyo kong halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo. Upang sa amin ay mga tuto kayo na huwag maghigit sa mga bagay na nasulat. Dili ka mula pa sa butang nakasulat. Kung wala nakasulat, dili si Kristo. May logic ka na. Okay. Wala ka katubag sa akong pangutana. Wala katubag ba? Simple kayo na kung pangutana. Mabasa ba ni anang unang Korinto 4:6 o kining Juan 7:17 nga si Kristo dili mao ang founder sa simbahang Katoliko? Yang kon ba ni Kristo nga dili ako ang founder sa simbahang Katoliko? O sa pangutana mo, yang kon ni Kristo? Mabasa ba diha sa imong gisitar nga teksto, mabasa ba nga nigingon si Kristo ako dili nagtukod sa simbahang Katoliko? Mabasa dili? Eugene, ingon gani ka litra. Wala ko nang utana litra por litra nga mabasa ba? Ano nang gigamit sa akong pangutana diha sa Juan kapitulo 7 bersikulo 17 sa utana ko nimo, nagingon ba si Kristo ako dili founder sa simbahang Katoliko? Imong gibasa Biblia. Wala man katudlo. Sato pa wala ka nagisgot. Wala ka nagisgot church and founder ni ata sa church and wala ka nagisgot church and the doctrine. Dili ayo sa wala sa church. Isa part of doctrine, hindi ka.
kuha na sa ko, paobjika sa ko. Wala. Kaya ka da, manmiring Oh. ka pati mo. Kaulo ko Sunod. man ito eh. Akong pangutana mao ni. Yeah. Uyon ka ba nga ang simbahang Katoliko gitukod ni Kristo? Uyon ka Dili. sa pat. Sa tanas ang tukod na. Okay. O ako mangutana sa tanas ba gitukod? Magdadili Matod sa nimo, tanas. palisa, matod nimo wa ka mauyon nga si Balik sa tao, balik sa tao, Oo. pinangan tawana, unta na taka. Gitukod ni Kristo. Akong pangutana. Kay supak man ka, kinsa mang tawhana ang imong itudlo Na, karon ingon nga na gali ko ba? nagtukod sa simbahang Katoliko nga dili si Kristo. Unsang tuigag asa na to na mabasa? Gikulapta naman takana nga topic, ibalik na pud Dili kana. tabaga ko. Mo na yung mga Nangutana ko, tabaga ko. mga ugok nga mo Nangutana ko, tubaga ko. Categorical question, mas the answer in categorically bias ka kung tubag siyang pangutana. Atong pangutana simple kasanan, kinsang tawhanang nagtukod sa simbahang Katoliko nga dili mao sa Kristo. Unsang tuigag asa na to na mabasa? Ana. Tubaga ko ay katawag mahulog nagbugal-bugal. Jen, Palihog kanay sa ba na pagbulag. Paul na? Dili na Paul. Imong giuyunan nga dili si Kristo gatukod sa simbahang Katoliko sa dahil nangutana ko. Ang pangutana nako kay mao nay topic nako imong nang gisupat. Ingon ko tao. Sige, record ko na ingon mo kung tao, ingon mo kung tao. Oh, Satanas, kinsa man Satanas, tao na dili. Dili. Kinsa kay imo mang giuyunan, wa mo ko Kinsa ka mangutana, talaga? wa mo ko mangutana nimo og kinsa wa ka mangutana nimo Ako ana. mag-isgot ang tao, ha? Simple kayo Ako kung mangutana, mag-isgot ang tubaga tao. sa, tubaga sa ko. Kinsang tawhana nga dili Wala mao akong si gisgot Kristo. ang tao. Oh, Ano ko mag-isgot ang tao? Kayo Ingon ko dili si Kristo, kundi Satanas. Okay, iyon na natin mo Satanas. Kinsa? Iyon na natin mo Satanas. Ha? Asa man mabasa sa Biblia o sa mga standard referensya nga Satanas gatukod sa simbahang Katoliko. Dayon, 1:44, basa. Wag mo mangutana ng 1:8:44. Asa mabasa? Atong basahan ng 1:8:44. Yeah. Ato ni sundan imong de. Sundan. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mo ang inyong yawa gisunod kamo sa malimbungon nga mga bulat. Ha? Sa imong gigamit ni bersikulo, what time? Oh, okay. Sa imong gigamit ni Imo na lang time. Kami na sa Time. time na. Okay, salamat. Da. Okay.